si Bikong. Asa man ko siya, oy? Ikaw ka! Be! Be! Isa, oy. Bikong! Yan ako nila, oy! O man! Yara ka! Suon na sa di katatulan na niya, ay! Unsa man tuyo mo? Unsa ba? Unsa ba kuan niyo? Sige mong panawag na to. Unsa man isog ka? Kailan ka? Di ba obi akang naguna ko dito? Unsa man imong guna makakwarta ta dito? Makakwarta ta na! Adi, Dala adi. diri, oh! Dala ang kwarta, tawagan na tong mga puntos! Unsa may gidalian ninyo? Sayo pa man kayo? Unsay gidalian? Suma! Unsa man nakay kwarta diha? Nakay kapalit bugas? Ikaw ba? Ay, ito gunaha dito. Imong guna-guna. Badunga guna imong bana, oh. Kahit tapulan tayo sa tanan, oy! Kailangan sa'yo ta dinhi. Kaya di din grasya. Ano nakakwarta dinhi? Di naman na ni Stel, badlungon ma! Kabaw naman na siya kung sa'yo ang responsibilidad. Kanang iyang kaplag-kaplag, huwag ginayayo! Di ta makasapi, ana! Karon na lang, kaplag-kaplag. Pero makada ako mga nindot, sus, magilugay pa. Kaya ako nindot. Abi kay bati maron, ila kong kontrahan. Pero naihalin, sus. Ubato ko, paypayan pa ko, anak pa na yun. Ay na lang ko. Tanaw ka na to dito ba? Ay kong siga-sigahi. Wa ko musing ka! Ngayon sa mandi ka. Ni siya agad! Ikaw ay kung siyagitan ni mo, ay kung sigayan ni mo matap! Ha? Awa ma, di ba under 10 ako no? Kamo, pariha ang mundo ha. Ang makapabor lang ninyo. Dyan na. Dyan na mga mo. Naga naman ang makabot. Dyan na. Hindi balik ko na. Naman ka ni blackout. Hey, last. Dili sunod. Naro ba ko ikuan ha? Blackout. Dako na akong premium. Ari. May live band ko siguro dito. Dari oh, pagka. Ari. Ipo tayo ban. Kaya upan din ako. Ari dito. Kong! Ate mana to? Oh. Mga lingkuranan dito. Wagi ako na eh. Sige. Ay, guduha ako. Ay, sige, panay ko niya. Lingkod. Kay karong detilok ang oso. Kay tagwanta. Apil ka ni? Pre, kita ka ni? Guard. Pre. Tagay! Sa litrang! Oh! Ay! Wala pa! Sobrang excited! Pero, safety na palagin mo daw. Kotek Sa litrang! Oh, gihapon! Singa niya ako wala. Suday mo nga. Si Tita 5 na yun. Sa letrang Ah. Hoy, bigang dali ana. Paguhat! Ako'y bulador! Ay, pagbot! Sete. Jess! Bigyan ko size! Size, Biko! Oh, size, 17! 49, 70! Tiya ko ni mo dahil katulong man na, dabdos ka dahil dili. Pablo ka na rin, katulungan. Oh, Biko! Ano sa'yo bula niya? Nagoy na sa... Nanang, nanong naakadili. Ibaw ka, wa tao, balay, imo biyaan.
Ibaw ka! Lakaw mi! Binting! Pwede ka na nang hiday. Kanang pa dai nga patulong man kay ni diri. Yan, suko mo na kayo. Kadaog ra ba ka katulong mo kadaog. Unta! Unta na tulo daog! Katulo ko na si kadaog. Iyayas ng paka. Abi ko, ikaw nang hid. Dili ka, ayaw imong anak Uy. ha. Naunta lagi ansig dire! Mao! Uy, Bikang, ikaw ba? Ay pagapilapil. Wala ba kay labot? Ikaw pa si Ugda magsugal diri. Siguro, imo nang ipatawag si Sanang aron mo anhi diri. Dili sir oy. Ako ra man gyud ni ari diri kay ganahan man jud kog bingo. Nya kalaay ra sa balay. Human naman sa guglag ba? Human na mo ko tanan sa kong gimbuhaton. Atuan na lang ko sa dito sa nang, oy. Pauli lang sa dito. Oy sir, for your information sir, dili ni sugal amo, ginalingaw ra ni. Mao jud. Mao, ito na kay gusto ninyo. Kamu ray malingaw. Ikaw ba? Bikang, biko ba? Iyong bubuhay ko! Kusog na ba ka ngutang? Dukay na ba ka bayad? Kamu ba? Huwag mo ibang narinig dito. Kamu rapat mangutang, gahi kay mayad. Nya, di mo bayad! Manong mangutang mi di na mo tubuan. Naglisod naman gani kag lakaw tungod sa interes. Ayaw na lang ko, ano? Ayaw na lang. Ikaw saba diha. Ayaw na lang tubay. Ikaw! Sige kang! Tubag! Tubag! Siguro. Ko. At akihon gani ni. Kamu gyud kaingon. Di na mo. Natuan ni. Di na may madaan niyo eh! Tibaw na may! Tabanganan ninyo ini ba? Madayon na. Tabangon ni. Kamo kalma lang mo diha ha. Provision lagi daw. Sikaw. Okay na kasi. Okay na ko! Ako! Kumot! Kumot! Hama! Muda! Tana sir. Tana sir. Tala sir. Oh! Ngano! Tabangan! Kumot! Kumot! Ako! Malak! Bye! Tana sir. Ini tarong lakaw sir oy. Kalma lang sir. Makuan ka na ha. Tara ba? Ay na magbalik ha. Mubalik pa kayo mo. Nyag mo balik? Oh. Makapunta ta. Ay! Tungkol na tayo! Eh kung giingon ni mo bikong. Kung giun na pa to di mo imo gunahon dito. Kwarta. Sila man ha. Uy, sige, katungod ni mo mang labot aning kita ni. Pila ni? 6:30. 6:30 ma. Tunga ta ni matag 3:15 ta. 3. Say 315. Mama baya, 3:15 na ay excited ra gud ko. Asa mo nakadungo ka na? 3:15 ba? Da paminaw lang da oy ay pag sigapil-apil. Pila may- may sintiyo ni mo. Oh, Ang papila ko. sige, pila man ning sobra. Oh, imo na na, bikong. Kuan pa na to nay gamay. Maura na ako ah! Ay pangitag lain kay. Wa gani kay trabaho tapulan kay ka. Wa man ni papil, pait ka. Papiloy, nay papil dito as notebook. Panglaksi dito. Di na ko manawag sunod ko ano puntos oy. Maura yung gibahin na to. Suwaye. Suwaye kay taw-taw. Salig ka ng imuhang kaplag-kaplag. Naong ni mo ay murag baklag. Ya. Maura yung ihatag nako. Uni sa tao ni oy. Gabiha sa inyong ginatagan oy. Oh, may piso. Puno na diha. Gabiha. Imo mabi po ni mo. Gabiha. Ayaw na ba? Muangan na kunyo noon. Ako kay kong pildi. Gaya di ato ng bayhanan ha. Oo, dugay na kay ito. Isog mo kang insik. Lagi. Si Suga. Suga. Iwan na ato niya. Uy oh. Pero, nakabanto ba itong lalaki? Badi-badi sa incheck ba? Ano buyog? Marag balita na ako. Nakagusto ba ito ato ni Sanang? Ang kuya ko. Mo'y magdayon ba? Kay marag nakagusto itong lalaki sa iya ha. Tanong niya natin si Sanang kung Sige, ato niyo to usap. lagi. Doy ko yung insik no? Pero,
Di ba man sad siya matawag nga katabang good kay usahay. Andero ba nga incheck? Mao gyud sa man tuwing ang lalaki mura gusto niya. Ay nagdako mo kay gusto. Kabantay ka paglakaw nila nga nag-holding hands sila ato. Imbes nga tabangan nitong incheck. Naunsa Una magigunita nun si Sanang. Ya, ikaw. Sa may nauna nimo. At kabo, kana sila na mga sikretong relasyon. Oh, di ba ikaw lalaki man ka? Oo, ako kabantay bitaw ko. Lain sa kayo manggunit ang babae. Musad. Musugot ka. Aw, ani sa lang gusto jud nimo. Oo, jud, oo. Lalim ka tigikot talaga diretso ang kamot. Pero duda jud ko nagit Luoy kay insik. naagit to sila something ba nga. Siguro kato si Sanang Sabi nga dito! Susda! Kung ka, dapil di ko katuyo pagtaw ko na ka daog oy! Makauwawa dyan ko nimo dito! Di ka ba di kay kunsa? Di man ko gusto nga, huwag ka sa ako Hilaw! nananaw. Pananaw! Gusto na ko na filme ako ilig. Ako mingaw man ko ni mo god, wala ka. Sa badya, di ka kami maging manana, oy! Kung saan ang babayan, hindi mo! Maog yun! Palayaso di karon! Mano ako man layat, ako man balay. Ika ha, pati ka. Unsa? Unsa ang kunin mo? Abali. Unsa? Di ka mo layas! Ako'y layas! Ayo, di ba ko gusto layat ka? Mga man ko ni mo. O naamatay na! Muna, ang pingin eh! Ayaw may pagkawawi! Suli na god, siya man god, iyako tingka-tingkahan. O kila ikaw tingka-tingka na ko. Ah, sa ato pa. Ako rin mong sigasikahan. Araw ako'y mulayas. Ayaw! Ayaw layas! Ay, buhi na, bahala siya layat. Wala dagdagan. Ang kuyaw ko! Kami na layas! Ayo. Layat god, kay kamu na ako taligan. Nasa mga na? Hindi ka god, wala ko masuguto. Oh, naman din na. Pagdapisan niya mong sundo kay kami rabin ba niyo? Oo. Usa! Gusto niya, ya sweldo, patasaan. At imo sweldo, ako patasaan. Alam mo, layat ha? Ayaw, layat ha? Naaraman ay na! Nakaluto na ka! Dili ako luto. Ako, survive ako. Dili, gatuan balay, makaon. Ikaw, lungag. Ako manungag. Ako amo. Awa day. Awa. Ayun na singka-singkahi ba? Suli na. Ako na lang luto. Naraman tayo na. Kaniyo pili lang ani. Kaya kanang sipuna, mga maayo pag nagnaong una. Awa. Asa mo ani? Dito na kapalit naman ka na kusuna. Asa mo ana? Pili. Ano usa? Kana gihagay na basta yung gusto ni hatag nag-o-okay ko. Di. Dili naman ihatag. Sa una, nihatag. Kung mo karon ako ni baligya. Ay baligyan mo Oo. niya. Bayo na. Maayo ni, pagpili na ni, mga nindot pa ba ni? Kasi guba na. Di, ikaw na ipayo, ani. Mga nindot pa ni. Hindi na. Nalibo ko. Guba na yun dili. Dili na guba. Ikaw na lang ipayo, ana. Yabag na. Di ko ba niya si payo ni mo. Ay, ano lang kapila-pila na. Huwag ako man yung diskarte ko. Hoy, Bikong! Tarong nga kuno na! Ingon ka! Dili guba! Unya, siya mo yung payon! Unsa man gina? Guba o dili guba! Kana nindot at ginagawa na. Malangmit ang guba na. Murag priyon ra. Kadiyo na Brad, usay priyon. Nadi priyon. Diba? Ako pasabot ni mo, dili kay ang repra o ang aircon na priyon. Kada silpon, naagi na siya pisa nga angan ani niya, priyon. Mo na akong bot pasabot. Bitaw. Naadi na priyon. Nator kay na, murag 15 na priyon. Ah, sa ato pa guba gid ni kay isda na mig priyon. Di ba? Pamasin na ning ako wa. Og priyon kay guba na, ikaw na lang paayo ana. Ayo na. Tong. Lagaw na. Ayo pa na din mo gay. Istoryahe! Go. Nara go. Go. Go.
Hindi naman. Akas Bikong. Oy, Tik! Ay, kan, na Bikong. Pare lang niya kay karon kuno yang saat. Natulog! Lo, karon na ba yung ingon kay pare kay mabait ko ni siya karon? Balita lang karon taon kay natulog. Lisod pa kayo nagpukahon kay mag-wild. Samli karon yang saan niya, karon pabalik-balik ko, karon balik-balik na pud ko. Nya balik na pud ko. Magsige ko balik-balik ani. Samis Bikong oy. Ikaw! Ikaw pa'y maningin, ikaw pa'y mag-isog-isog! Ang sabay gusto nimo ako ng pukahon? Gusto ka nga mag-away mi? Ikaw, kung masuko ka gamalibaran, ayaw pa utang! Suma, nami, utang nga, gidaganan? Ay, paginanaoy! Daghan may gyasikaso! Dili lang ka na rin imuha, nga mong giunahuna! Saan naman ni oy? Ako kang wa ko mo ari kay ako'y maningil. Imong bana nga si Bikong may nagpaarin ako kay babayad ko nung siya karong adlaw. Karon naa naman ko naam ka siya da pukawa para makaistorya may makabayad siya nako. Sa man ni ako mo nay pakasadon ninyo. Giing nanti ka, nga natulog lagi! Imo dyan ipapukaw na ko karon mag-away mi, unsa man muuwang ka? Labayo di karon! Oh, maglabay di ka. Ako igor ako ni Tuma sa giingon ni Bikong nga parion ko. Sama mo. Mubayad mo di. Kaya kung di mo mubayad, oh. Abot lang tas tulpo ni. Imo kung hadlokon? Itulpo? Kinsa man istulfo? Bisag mo ato ba kang bongbong? Oh, yatira. Blokon ko ninyo. Kamo, timpo kayong tingbayad, mubayad mo. Kay kamo, nagpaluiluin mo na ako nga. Mangutang mo, gihatagan ito mo, nya karon. Likay-likay na mo. Utang lipay, bayad likay. Resultaan ni Ron, gaaway na ta. Unsay away? Ha? Unsay away? Ayaw na kang, ako kang ni, para ko kang nanimo yung tarong kang nga. Karon, saan mo niyo? Hoy, Tay! Hoy! Saan ka mapatol yung babae, hoy? Banta! Saan ka? Wala, bugno! Sige, patuloy. Kikirig na rin, wali patulang. Huwag ko ni patulang. Imo makaroon na tayo. Ano di ka natulog? Imo sige pa pukaw. Mao gani kay nang hindi naman ko niya sama ni nga wali nga mo ka. Wa ko mga away, Tik. Ikaw kay di makakasabot kay bugert man ka. Baday, burger tudson henon ka. Unsay toton? Unsay magtuon mo na ako kuyamat? Ikaw magugugula. Ikaw di ko nakaingon. Ano ba kaway? Uy! Ayaw! Ayaw! Ay, ma'am! Ayaw! Ikaw ba ba? Ayaw! Ayaw lang! Ayaw ba? Ayaw lagi! Ayaw! Ayaw lagi! Ayaw! Ayaw naman! Ayaw! Ay, tay! Ano ba kaya mo ka? Sus! Ano ba yung lagi lang yun? Ayaw lagi! Ayaw! Ayaw lagi! Abi kay Andil kay nani! Sao naman yan, Ron? Di ba gitagaan si kagparabayad? Asa man pa yung kwarta? Unsaon man ang karon? Ikaw yung na nagkagumot ni! Asan mo gibutang? Asa pa doon ang kwarta nga akong yatag ni mo? Tubag! Bitaw, kausap ako kabayad. Kausa? Kapila kong ihatag ni mo? Kapila kong ihatag ni mo! Nyawi mo ka! Nayat ni mo kapila kong ibayad! Nihatag! Lima? Kalima man di ayaw niya kausap pa ka naghatag! Nagulat-ulat pa ng mata ni mo! O niya! Asa mo na mangitag? Asa na mangitag ng ikaupat? Asa na mangitag ng ikaupat? Asa na mangitag ikaupat? Mupalisod kayo ng kwarta karon pangitaan! Ay, lagi mo ka naamit! Bakit ka na mahalin ni Dako kung hindi kabayan sa itong utang? Ay, mo ka na Ikani siya kung mahalin ni sobra man sa tuwal mo babae ni upat ka na tahan? Ikaw! Ah! Ay, ikaw eh. Isang mutyo pa na ikabayan. Madigit. Suga lagi nang. Basta kung apil ko ang aso, igugusan tako lagi. Sukara po eh. Grabe isugang bikang. Si Bikungod.
Nus-nus lagi niya, gipkukta niya, ginus-nus, gipuspos, panging cellphone, kayaan. Grabe, isugang bika ay, diptaban. Sus. Si Bao kag kinsay problema? Kana si Bikong. Kay kana si Bikong, lukop lang nagpangutang. Kana si Bikang, okay naman gud na siya. Bisag gagmay namin kita. Pero magahin magina siya para sa mong bayro nun. Mas Bikong kay lukop lang nagpangutang. Bisag asa. Gigukod manggay na siya katong iyang giutangan dito sa kuano. May sapa. Apiting dagana. Unya, nabayran. Waday makabadlong si Dikang ni Dikong. So dikang, bikang o bikong. Dikang yung taka lang yaw-yaw, oy. Dili Yung man gud na. magmamulya. Inani maguninang. Maura na oy. Ang utang, di mo gina malikayan god. Yeah. Basin po sila, nagkalisod po sila sa yang kuan kung wala na sila bayro nun. Pero mubayad man ka sila nang. Wala problema, oy, di lang nato na sila ko husgahan dayon ba. Bayad lagi. Pero tulad sa kadaghan, sa ilang jutangan, ang uban, di mabayran. Amo na ilang kabatyan. Nanay pag-ingnon, si Bikong o si Bikang, namatay sa utang. Toing. Hindi ko mag-igol, yung si Biko na pa yung utang na ko. Nakapuday! Ay, ayaw lang to, gamay rin man nun to. Ilang, Okay na, mga okay na. tawhana. Sao na lang. Isa kinsa na lagi, jutangan lagi. Lepas yay. Gamay rin to, okay na to lang. Nindot yan na, buhatan og salida, si Dikong o si Dikang, namatay sa utang. May pagkamaritis man sa day kanay. Ngano gud taong himuan og pelikula. Ano nga bata, ako na nang ipangtambagan. Kung may nag-train na ng Dikong, Mao ba? oh, natural mo nang mangutang. Pero kanang ilaha, grabe. Halos na adlaw na maningil. Mabitaw nang, kato na hindi ako sila nga naam sa naningil. Upo na si Bikong, apel sa hupo dito. Apel sa ko, mura sa kong utangan. Hupo sa ko. Wasa di ka mangutang. Ha? Ay, way taong way utang. Magunalam ko yung utang, has ko lihayan usahay. Depende lang na. Nya, naka diha, mas lang tubig. Butang eh! Gabuhuam ka! May paypuyo ka na ako! Asa man ta? Naigon ta! Ba't pa, malaykon mo tulo? Kita mo pat! Bay, diri lang ko bay. Salamat bay. Okay. Ikaw ba? Kung magpabingo ka, ayaw nagpapila si Sanang. Wa man ako napapila. Siya namin na ito balay nga mo apil siya. Saba di ay. Ibaw bi ako kung sa inyong kaaging inyong doa. Zaman. Nakya po kay gustong Sanang. Sa una ramang gutukod. Karon wa na eh. Nanago ko'y asawa. Hindi na ako kuan huna pa na Sanang. Pagmarta man ang amuha, lisod sa kaisanan. O si Sanang, wato sa amuha. Ako pa pagawason. Pagmarta man ang amuha. Saba di ay. Wala gustong Sanang. Mao nang imong galgalon kay magtansing-tansing ka. Tansing. Di, ikaw ra ba? Dayon kay pangutang. Hatag dayon si Sanang. Ay nalang kong pala. Pala kami magsasinsingan ng Sanang. Ako din ako ano. Pila nimo kabuang ay may mong puan sa insik na. Insig lagi pag malipat ang insig. Garo na kayo mong duha eh. Ito pila nimo kabuang ay. Hindi na lagi ko ana lagi ka muna lang to. Ikaw ba? Ay na kong kuan ko. Kay bawo na ko. Ay ko gilara kay bawo na ko. Unsa may mo nibawaan? Oh, ay na lang gud ana gud. Ay na lang to, pasi-ispas na to. Ikaw na ano eh. Uy! Ano yan sa... Oh, ay, nako ba? Ay, may pagdang sa mga, uy! Nako ba? Nga, tingalig mabalik ang imong pagpanti Naunsa man Sanang.
Grabe. Uy! Ay, sa matamban! Ay, isa ba? What matamban? Wow, wala lagi din ako na dili na mahitabo. Basta ba ya, ha? Promise, ha? Istios, istios. Istios. Ikaw unta ani bisbis. Amo man ko nimo. Ayaw, ikaw lang bitbit. Kay para exercise ang tuhod ha. Anya, bisbis ra. Exercise tuhod. Layo ayo oy. Okay ra lagi na madala ra na nimo. Kadi na lang oy, ako na lang bisbis oy. Ako munta imo amo. Hinaya lang, hinaya para dili mamatay ang tanom ha. Ako naman nun, imo ni mo nun, buhay nun. Dugaya tal ni building, oy. Ako to suko, ni haraman to. Wa pa man yun uli, hantod nun. Asa man di ay to siya? Ako togo ningil, kay alon doon na ta alta. Ako ha? Ayaw la ka, uda ko alta ato doha. Wala but building. Dili, oy! Lain kay guwa na yung apil si Berting sa bahin. Kay imo nang gisugo. Gamay ba may sildo? At sige god, bahay na to building, pero dako ato, gamay na iya. Ay, Berting ay. oy, meeting, kada ka kwalta. Nabayad nimo dito. Wala, oy. Kuya, lakawa, oy. Pabalik ko, ko sunod adlaw. Pero imo sa ingnan nga dugay na iya utang. Nga na subo. Oo, pero lisod man sa kay nga mugos ta. Ako naman siyang gisultian, god niya. Wa man tayo mahimo na, pabalik-balikon man ta. Nyon sa una na. Mula ka ubi ako. Pakay kwarta gini ha? Aw ako dili ko pwede wa kwalta dato man ko. Kana tao dugay bayad aw ako na blangon. Posiblangon. Balanghoy? Brangon ba? Uy, kita naman yung bikong. Katugos naman di siya sa inyong relasyon sa una. Muna yung gingon? Kinsa na bikong. Kinsa na bikong bilte. Ay, katuyang kuhan sa una ba? Sasay, alam mo si Bek balik anak kay pass is pass. Ikaw, marti sa kikensika ka. Ako lagot kay ko ana bati ngan bikong. Kay sa una pakitan imo dugan. Unsa dek, unya, unsay labot mag-isot ang bikong? Aw wala. Ikatiwas mo ani building. Ah, ako, imo ko gisugo gikan sa lato. Init kayo nga, papasod ko mo na tubig. Ikaw ako boy dili. Nga nganong ako man mabubo ana. Ikaw lang kay diri naman ka, ang kamulat ka, ako gikan ko init. Na, ahak na noon ani. Ako amo, ako sugo ako naman tuman. Unya, unsa man, reklamo ka? Wala man. Ako gusto ba kabangan na to bobo ni tanom kay daghan man na bubuanan. Aw, ingnana, football karon. Ita niyo mo ingon? Ana siya, mukaon ba kag baseball? Ah, pitbull di ay. Lami na siya pitbull. Lami. Lami isad. Mo. Ato na nito bang? Kaya isuda ta. High blood kay gada. Sumutag katipak ng ngipon. Stress kay kadong. Sir, Oh. Ano do kay mangka? sir, sorry tayo kay wag ko ka lugar o istorya ni Sanang kay kalit man niabot ang iyang amo god. Ako ba duda ko nimo? Istorya siguro ka kato gibawal na ko nimo ti Pedro. Wa si Roy. Ah, Mao ra gyud akong tuyo dito sir, wa man jud ko nag kuan og lain. Kato ra imong gisugo, mao gyud akong gibuhat. ako ganiha ra ko kapaabot. Dili ko gusto mapaabot. Kay ka ako sinig tagaan di ka kwarta para sugo sa imo.
Nya usahaw man na dugay man ka na ako dagang transaksyon kay bago ka negosyante ko dagang ko negosyo. Unya karon duda ko hapit ka Pedro ba? O sir, uy. Muta gani kog paagi nga magkaistorya mi ni Sanang. Kalit mo nag-abot si Tay mo igagaw ba yang amo. Nahapit man ganito, kuyapan man ganito kay ga tagbaw to gunit-gunit siyang dughan ba kay giatake to kay suko tong Sanang. Wala yung jugo ka lugar noon. Ano? Ngano may atake ako gagaw Miguel? Gusto siya sanang na siya sikit-sikit sige? Kay bao biya ko na ako igagaw. Dukirok ba yan ng mga babae? Hangol pa dyan kayo na. Lagot ko na niya gani. Negosyo na ako iya gipariyasan. Pero mas dato pa biya ko na niya. Timan ilan yun na. Lagot tayo ko na niya ha. Ikaw sa gisugo. Sige ka paniid at Pedro. Bawaan ka na ako. Bantay lang yung kay bao ko na. Bantay ka. Wala sir, uy. Kay ngano day sir? Di giday mi pwede day makigamigo ni Pedro. Hoy! Kay bao ba yung ka bawal na kanal gugma-gugma ni mo ibog-ibog? Dili na pwede negosyo. Kanal sa di malas na. Wala na ayo. Asa mga pahingon kung wala ko? Ikaw maglagot ko nimo. Wag tangon ta ka. Lagot ko nimo. Sus! Basta bawal na kana Pedro. Unya. Wala jud mo istorya rin sanang di ay. Sanang ba? Tupad man ka mo bingo. Wala jud mo istorya. Wala lagi sir. Kay samtang nagduwa mi bingo. Busy man kay si Sanang sa kapila naman siya nakatulong man siya kadaog. Lain na mo lain na si Pedro na. Ako tuyo ba? Okay raon ta siguro ko. Makasabot ko basta. Istorya lang mo sanang nga ako. Istorya sa ko sanang. Ganahan ko Wala si istorya Pedro sanang. dito sir. Dili. Wala si Pedro dito. Ako tika ipapaniid ano yung Pedro nimo kana kay bawal na. Ikaw bahala sir. Basta kay wa ko gihimo. Nga nisulti sa ko nimog tinuod. Ikaw tupak-tupak ka. Kay bao jud ka dili ko gusto ha na Pedro ha? Gusto ba jud ka nga ako gusto sanang? Kay kana sanang di ko gusto adto sana siya maabot oy kaagaw na ko nga ambugiro. Kato si Miguel. Kay bao jud ka ikaw tupak-tupak ka. Abot panahon lagot ko nimo. Adto jud ka punito nog asa ka ganahan mo adto. Siro jud ka. Lakaw dito tama oh. Sige na ka uyab-uyab imo na una. Lakaw tama oh. Pitok-pitok imong mata. Wa ano to ninyong bata, oy. Iyo mang gisali dito sa inyong iyaan. Ikaw ba taga ko diri? Ikaw na day kuha adto ma. Bisi kay diri oy nya. Duwa ra to diri, samok ayo. Unsa man ka, oy? Hindi ka kalugar si Bikong. Ano siya ipakuha to? Nga itong na ako'y kauban diri nga. Mag-prepare aning bingguhan. Bisi kay to bisi kay mi diri ma kanang gitnay nagtawag nako ganina o kay parang na ako nang mipuntos. Pagmadyong nasad ka. Ay uoy. Moro ba atong panginabuhi diri. Murabag sige kag kadaog. Labaw ra ba imong pilde? Ay di huna-huna ng pildi ma oy. Natural magina sa sugal na magi mo daog na imong pildi. Pwede ta magsig huna-huna ng silang sa kapildi. So may lima pildi ang ako mga kadua nga puro man sugalol. Dili manggod kang. Ay pagbupokus na lang ka sa pakalas. Kay kwarta pa mo ana. Wa inyong sugal. Usahay bugas maglisod og palit. Ano mo sad mo oy? Ay na lang guna pa nung balinga maoy. Ang importante nga naay puntos. Di man sad malikayan nga makaapil ko kay usahay kuwang man. Kung napan untay tarong trabaho na si Bikong, di unta mi magkalisod. Ano sa imong bana oy? Sige mag. Salig na yan sa kaplag. Tapulan mas ang kintawana. Hindi na. Namitan trabaho. Imong bana oy. Pero kani sa iyang kaplag. Nalipay ko ani kay hindot ni. Ako ning naprinda. Ako na siya dawat. Uy, original man di ay. Pero karon si manahon na. Wag siya tarong dala.
Nautro sa kama. Kung sikag panawian ng kaplag-kaplag ni Bikong, nyag tagaan ka diha. Dawat ka sa dayon ka. Imo man ka nang gipindang ano man minimo wam ka pahibaw. Ah, ang katungtong watay gitakam. Pero bito mano ka ng kaplag-kaplag ni Bikong. Mapuslan pud biya usahay. Pero di lang ko magpakitag interes kay na, ang samot yun na siya katapulan, di maning kamot makakitag trabaho. Sige lang kapong anong basurahan. Ray. Panya, gutom dong. Gutom mo lang? Bawa kang kapoy kayo ikalakaw. Kaon dayon din mong kagikan. Ay, sus mo na bagay ka. Kibawal, bagay ka di itagikan mo siya itong trabaho. Nakay dala. Aw na, ha? Be, patanaw ako nota. Sa kara. So naman sad na. Mo ni mo. Ay nalag pangutaan na kay mo ni kung trabaho. Dana sa kabasura diha. Basura gud taon. Basura niya og nay kwarta. Buka kayong kamot mo dawat. Pili na ma. Ayo ni. O maayo ni siya ma, kani maayo ni ma. LCD ra gigubaan ni. Wa kay klaro. Moingon kag way guba niya. Ilsidi ray daot. Ikatamo nga ko na yung mga pagpamaligyaw. Kuan, mamana ka sa imong customer nga. Mayo niya, mayo mong paayuhon. Okay pa niya. Sila mo yung paayuhon. Ang sama na. So ikaw, ay nalag mo panghilabot na akong diskarte gud. Ang imuha diha, mudawat na lang jud ka og na ko ito no, may kay kamo ana ba di kay magsikap pagpangutana. Diskarte man ato para ta makakwarta. Saan ang taong ka oy? Di man good ang ato ba nga. Makontrahan ta ni mong kalaki. Unsa man gyud good na? Good na tanan? Good lagi ni tanan. Mga maayo ni pero ilsa na ni LCD. Ay pagkaanggaw ya. Pagkaanggaw ya nimo. Oo, ilab. Alin naman sa mukha niyo pa. Gusto magkita na kita pangita ni ko ayo. Palagi na imong Bibi, lagi. Sa mo. Na, Mayra. Ya, na, nausa man na oy. Ano? Saan ka mo gani tanan? May gusto mo tanan? Ikaw ko magdita magkaita sa ako na dilawa. Kani bro. Oh, bro, kana bro mo. Ako adi ay nausa. Ako amang ako taga iambi ko na namin. Ayaw ay. Oh, usa lagi mo. Kana lang. Kana bro na lindot. Ay, ay ako di ay. Awa ka. Hay. Ayaw na kayo may balita mo. Iba, baka nga. Si Lusing naibog na ni mo. Ay, yan ito ha. Ay, ato. Ay, yan ito. Sus, bugot tao. Ay, yan ito. Di makakabatian ang naibog siya nako. Ganiyan, nag-istorya. May ganiyan ni Lusing. Ay, maminyo dyan ka. Maminyo dyan ka na. Pedro. Ha? Imo mo dyan po nga. Naibog yung isa ni mo. Gawa na guwapo ko no ganyan. Maigulog ang gitara. Yan, yan ito. Simulati lagi mo ha. Huwag mo kong mga tigot. Ha? Unya. Sama yung gisulti. Masa may gisulti niya? Tukani ko tanan. Ganahan ko na si mong barog ko, no? Nga, sakto na ba? Nga, 6'2". Nga, mistiso. Ganahan siya 6 foot. Oh, 6 footer. Oh, good. Ako na! Ay, nga, bugal-bugal na mo. Titaasi ko! Mura ba sa gawa kay Bao na? Yan, ito na gano'n. Ay, yung sao ito mula. Kung gusto na niya, imuha na. Ayaw, sad. Di ba nakagusto ni mo? Ikaw ba, kapilian ba ni mo eh? Pilay naman edad ni mo. Pinta ka pin? Di pa ka na, maminyo ka? Ayaw, nakigrasya na. Mauna naghatag sa basing mauna na siya. Para ni mo. Ikaw, pilian ba ni mo eh? Ay, basigi ka na ni mo. Wa sagi ko'y gusto, anak. Og si Bining pa noon, si Bining, okay ka. Ay, ko, Bining. Atuan ba na ni mo si Bining? Diskartehin mo na ko ang gusto. Pilian mo ni mo eh. Pilian? Ato mo sa mistisa? Mestizo niya, wala kang tanang ko mestizo, masad ko! Wa ka kibaw, nga ako igsoon. Pertin taasa, 6 footers ako igsoon. Lami sa karkar sa argaw! Maol nga kaming nagsuon ang mga tisoy o tisay gini. Unsa ni Miss Karkar sa argaw? Ayaw, di ba? Kaning mga tagas mo galiwat? Hubo mo lagi ka. Binuang mo ni mo eh. Tawa man ka eh. Dili ta kablim sa akong inahan. Kaya nga akong inahan, taas masag. Hasta akong tatay taas. Nga ako'y namubo. Kana akong inahan, pirmi na bubuntagan doon sa kapalahubog.
Siya kan hibaw, kisa kaya mahan ako. Di ba? Abot si tatay baka. Basig, ambot lang. Mo ba? Ambot lang. Pati siguro kuwag utong ni mo mama. Manong ingana ka. Ay, pati sa bugol-buguluna ni mo. Ikaw, taas ka! Ay, kung di kasuko na yung Ikaw, taas ka! Murang kang tumbol na putol! Awa na mahal. Dami ako ni ay! Ako ni ay! Sanang? Gusto ka anang ato balay ato talan kanang nindot? Aron wapa ba? Sama nimo ka wapa. Kanang puti sad ba? Kanang glutatayon ba puti? Sama nimo puti ba? Ako gusto ba nindot ato balay? Unya, unsa imo gusto? Hatag nako nimo, dato baya ko. Maayo kay wapa ka musod uyab-uyab sanang. Sir, imong igagaw ba? Bukiro kayo si Michael? Ingon siya. Kaya ko na imong negosyo. Mga way ayo, kay kapulan kuno ka. Mura kuno kag insi kuwakang baboy ti kangkang. Ika ba? Wa katasan. Habaw ka nga istura mi diri. Sanang kalit ka sulod, wala ka anghit. Ngano man day? Unta iya day? Kuan ako agaw. Tapulan kuno ka. Mao nang way ayo imong negosyo. Muna iya istulan ako? Oo. Uy, hilang mo. So, wala mong istoryaan diyo eh. Kuan sanang. Ingon niyang igagaw si Michael nga bati ko na siya naong kuwang siya ngipon. Lagot ko na minaw ay. Giro kay Michael. Paita ni mo bot bati ko na naong ngipon kuwang. Nya, ikaw kuno naibog pag yung kuno ka ni Sanang. Wa mo'y angay. Unsa? Muna siya istorya nimo? Ngano man day og ibog ko sanang? Kaya tinood na ibog ka na ko. Oo, ibog ko nimo sanang. Ka ikaw, gihan. Tagsa na ka, lingkod bangko. Muna ibog ko imo. Kaya nga naman ay sir, nahigugma yung kang Sanang. Nga, dili na pwede negosyo. Dili na pwede ingon si Michael kay mabwisit ini yung negosyo. Bawal na uyab-uyab inchik ang Pinay. Ang Pinay para na sa Pinoy. Parihan ako ba, di ba? Kami bagay. Uy, kuya! Si Bikong og si Bikang namatay sa utang. Maayo kaayong muhangyo kung paninglan magtago-tago. O kung dili na sila kalikay, si Bikong magpatay-patay. Muminatay usab si Bikang aron maimpas ang ilang utang. Ang insik ilang giapik, igamit ilang kaabtik. Imbis mo bayad sa utang, ilanoon pininditunan. Ang insik nagbagot-bot sa pita kasiyami koot. Ang insik wanay mahimo, nangutkot na lang sa ulo. Gigutom na silang duha, nahurot na ilang kwarta. Si Bikang pirting isuga, si Bikong iyang gikulata. Ang simot pirting hubaga, ang mata pirting laguma. Mihukom na lang si Bikong, na maghikog na lang siya. Apan unsang milagruha, dunay tao nga mitunga. Nanguyab sa ilang mama, mihatag og daghang kwarta. Si Bikong og si Bikang, labihan nilang lipaya.
si Bikong og si Bikang natikongkong natikay ang gigutom na silang duha nahurot na ilang kwarta may naningil nga Bombay si Bikong napatay-patay ang Bombay gikuyawan nahadlok na pasaminlan ang Bombay piting hadloka mihatag na lang og kwarta apan unsang milagro dunay tao nga mito nga nanguyab sa ilang mama mihatag og daghang kwarta si Bikong og si Bikang labihan nilang lipaya si Bikong og si Bikang natikongkong natikay ang si Bikong og si Bikang namatay